Pipila ka adlaw sa dili pang eleksyon sa sunod semana gitigom ang mga teachers nga mo serbisyo sa mga adlaw alang sa dugang instruksyon o briefing. Ang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yes lan, sa final briefing nga gihimo karong adlaw gipahinumduman ang mga magtutudlo sa ilang tahas ug sa mga schedules nga subayon pipila ka adlaw sa dili pa ang piniliay. Sa Mandaue City Sports Complex gihimo kaganiha ang final briefing sa tanan nga mga teachers nga moserbisyo sa eleksyon karong Lunes. Sa Mandaue, dunay 2,063 ka mga magtutudlo nga mulangkob sa Electoral Board, support staff, ingon man election supervisor. Gipahinumduman sila sa mga schedule sa musunod nga mga adlaw sama sa final testing and sealing, pagkuha ingon man paghatod sa mga election supplies ug uban pa. Lakip sa mi-briefing kaganiha ang kadagkuan sa DepEd ug COMELEC election officer. Ingon man mga pahimangno kabahin sa seguridad ug trapiko gikan sa kapulisan ug Mandaue traffic. Ang mga reminders na namo kung unsay i-submit diri after na sa election, unsay kinahanglan nila dadon padung sa ilang polling places, unsay angay buhaton during election day. So far 100% na may karon except kung may problemang mo arise nga wa na to makit Tungod sa kadaghan sa mga magtutudlo, tibahin ang session, may lain nga gihimo karong hapon. Giapod-apod na lang sab ang mga IDs nila alang sa daling pag-ila sa mga magtutudlo nga moserbisyo sa polling places sa maong adlaw. Gipahibaw sa DepEd, andam na sila labi na gyud ang mga teachers sa eleksyon. Sa Mandaue walay mipahibaw nga musibog sa election duty apan bisan niini dunay giandam nga backup nga teachers ang City Division. Ang atong mga teachers ug mga staff ready na gyud sila. Ato sa mga classrooms ready na. Nalay mga minor nga kanang kulang, nalay mga ginagmay nga kulang. For example, kanang mga suga. Sa Mandaue City Land gi-schedule ang final testing and sealing sa mga vote counting machines karong Biyernes. Samtang subay sab niini ang distribution sa mga election paraphernalia ug mga supplies sa weekend. Sa Lunes sa buntag sab ang distribution sa mga accountable forms labi na gyud kining lagi importante ang mga balota. Lan. Daghang salamat Nico Sereno.